Hello guys, tanaw akong chinchin guys, siya na mag-ilis. Dayon. Tanawa guys. Na yung trabaho sa morning. Siya na mag-fix sa mga hanger. Ngayon, iya din ang ipang-arrange ang mga lotion, mga cologne. Nga na siya ka-responsible guys. Very good, gigay na siya guys. Lagi mo ng vlogger, pero kaya nanani kagaling ng plate sila. Ingana na siya guys. Pag magabi guys, siya rapod na siya rapod na prepare sa iyahang siya rapod na mag-prepare sa iyahang things para sa school. Ingana na siya guys. Diba? Very good guys siya guys. Careful love. Kabalo na siya guys, ahan niya ipangbutang iyang mga things. Na siya ka, very good. Good job. Muna ihang work before siya mag-school.